Hi guys, good morning. Moadto na pud ko karon nila ni tata guys. Moadto na po ko ila tata karon kay nanapog ko'y tuyo dito sa ila tata guys. Daw mamalit na pud ko sa akong gamiton ugma para sa apostol. Para kay Sir John. Si Mimi ako ni happy dito ila ni mama. Happy Valentine's, guys! Nanapod ko diri la tata guys. Nagkuan ra ko, nagtry kabra ko kay may daghan dako. May duha ka checkpoint. So nagtry kabra ko. Lawla si tata. Balag pulaan mo. Magsigig balik-balik ko na niya ni tata. Na ako'y gikuan. Hala! Nala si tata dani guys. Na madam siya isa. Sorry sa? Mas ka? Kapit ka si wala. Wala. Adik mo nag-agibog lang. Oh. Ay balik ko an. Nag-chat kini mo papit ka si. Nawa mo nga karamdom. Bitaw na. Na akong gidala dani oy. Ay pasalubong na sa dako dani. Halawag. Tuwasin din mo na. Mana maniwasin mo swas. Nagipadala ni Lilin para kay tata. O naralin ako nang gihatag. Salamat. Kani ko din ni tata guys kay mahulam ko kwarta. Pangasar ka. Asa nagi ka na? Ulo kabalo. Manghulam ko ni tata kwarta kay namin to nag-comment nga mo ani daw ko dinhi kay daginoton daw nako pag panghulam sa kakalisod. Tata. Oo. Tata igayo. Ako'y tuyo dani niya guys. Taman sa dili ni masitol akong tuyo. Magbalik-balik iko dani niya. Ugma ta na mo explainan basta ma-okay na okay na. Ugma na ko mag-explain kung ma-okay na, kung unsa gid ako balik-balikan na ni kang tata. Sana all. Basta na mo di. Dito ka mo. Am tarapit. Ngit-ngit man siguro diha. Iwan sa di. Ikon sa na. Oh sige guys, kay i-off sana ako guys. Guys, mauli na ko. Wana okay ang akong lakaw. So, mauli na ta guys. So, ni tata nga nalimtan man niya yung kuan. Balik na po kugma guys. Kaya wala pa yun na okay. Ambot na lang sa kay resulta ni. Ayaw sad. Maluoy taod ka nga dili tugot. Manana basi wala mao kinugma. Nya din ako langan ta. Salamat sa kuan tap. Salamat. Ato na ko kay palit ko tambal niya alan dito. Gilantaan po to sa alan. Ha? Sarado mo to na. Oh. Puro may sarado pero duwa lang ko. Siya ra isa guys, mingaw kay siya kay way bata dani kay ang yaya. Gidalan niya ang bata sa ilang balay kay ang nagalon tuas Cagayan. Na mga bata eskwela man na siya ra naginusara. Ug wala pa ko nagdali, tabangan tanak ko siya. Kaso kay nagdali ko kay si Alan dadto wa pa to nakainom tambal. Kay nayom lagi ko nga dinira ko sa duty to maulian. Ako man to siya kuanon ganina pa hilot dito lang ni Carmen. Nga kay di man siya magkuan kay taas kaya hilanat. Nagipanugno siya mayo. Mutong gikuan na lang nako. Tawagan lang nako so kuan kakabangasan mo akong ipana sa balay. Adi na ko langan. Unsa man amang ko ay matsati lang ko ugma. Buntag. Busy ko sa buntag. Ayaw lang sa buntag kay nakoy kon sa buntag kay kuan mo nagpa-sponsor sa ay nagpa-apostol. Ako na gani. Oh, hapon na lang kumare. Ha? Dito ra sa inyo balay. Oh. Balik na pod kugma guys kay pagid na okay among akong toyo. Ato na ko. Pa na okay akong toyo guys. So balik-balik pa tada ni taman sa maoki. Balingwan ra.
Ito na ko. Hi guys, abot ako din nila mother. So, nara ko na nga palit Ma'am Jen. Nara ma'am, muna akong gamiton ugma sa apostol. Kana siya. Then, soft drinks. Nagpit ko kong soft drinks. 13 nakabuok ang soft drinks. Kana po ang itlog. Nang gamiton ugma. Then, na din karne. May karne, din lamas. May mga kuan, pansit. Nang iwatang ugma sa apostol. Ma'am, para kay sir. O, diri raman nila ako lutuon nila ni mother. Manang gidritso na lang nako diri. Kay ugma naman nila ako panon diri. Kay ang karne, butang ko man na sa ref. Ako na nasa ibalik na pagsulod kay aron kuan ugma. Dinhi ko raman na ako anon. Kaya dinhi ko na naibutang sarip ni mother ang karne kay madaot ko ni anak. Ito yung ibutang sarip guys. Daghan na soft drink ni mothers. Yan na sarip. Og nay daghan customer ni father. Agay. Oh, nepa isa. Sige. Tagay. Yay, ating. Ya ako. Tag 20-20 ni pade. Si Saksak. Pa. Kuang sa isa nami. Pa 20-20 di. May dua na iya. Sarap. Tagaan ako si Mimi Orjes. Uno man ka. Gipalit na mo kwarta me. Titeng. Isa. Tag na ako ni Migi. To amo ni Migi do ka. Isa naman lang ako. Tag 20 ni di. Kaya ako hatag sa ila. Unyit na lang. Titeng mo. 20-20 na tanan. Daghan na customer ni father guys. Kawok lang gihatag kunya isa-isa ra nya na isa wala matagay. Titeng. Isa ra ba kang titing? Asa na ka le? Mauna mo ka ba 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Nya ano kang saksak ko mo dia. 7 Lahon? 7 20-20. 20. 30. Na ay kuan. 40. Ako na. Kapyan ako. 60. Sitinta. Kapyan 100 na. Muslim ka na. Dugang 100 man na. Oh, saksak. Kabulingit ba nimo? Imo na 20. Kunay. Oh, what's up? What lagi? Asa mo magpalit og makaon? Ilalo na. Bantay lang bitaw dito mo magpalit sa lain. Panglingling 20. Ako. Imo 20. Ulang pa mi pa. Kang ating Ulangi pa lagi. pag mamiso na. Oh, isa lang ka 20. Si 20 pa man eh. Imong gatag si 20. 30 lagi niya isa ka 20 ka 20 Oh. 20 may. Piki manan ni kuan. Usay peke. Masuntok ta ka karma. Piki. Jis man na. Palit karon. Naray mo tinga. Palit dia ni lolo tinga. Ako. Oh, imo 20. Isa pa, wala pa. Dumay. Hala. Wala pa imo may? Wala ta. Oh, naray mo. Yay! Oh. Bantay lang dito mo sa tindahan lain magpalit ha. Palit mo dia lula. Palit mo dia lula. Sige. Palit ko. Dai mo. Isa. Malitin ko ako dani. Paglit mo ko. Pilang Si haw-haw. Dana lang. Pila. Ha? Pilang mo sa haw. Unsa? 5 sa imo. Tag-upat 5 ang hawhaw. Ah, kani siguro oh. Sa kadana. Ana ra. Kini kindi. Muni upat 5 ni siya. Dana lang. Isa tulo Kana kuno ang uban kay tag 5 Awa sa mo dia kay. Hala. Tulo 5 man daw. Tulo 5. Oh. nga tanawa. Oh, imo tulo 5 gyapon na dili Tag mahimo 5. isa. Nara. Tag-upat 5 ang hawhaw Mother Earth. Ang kanang mga kindis tag 5 na na. Imo Sa din nga sa kindis. imo. Dili kay diri ang kini siya tag tulo 5 gini siya dire. Kana tulo 5. Yalo. Angeles tulo 5 pod. Ano pa imong 15 diriting?
Nya na. Sige, sa pagpalit. Dagan kay kwarta ni nanay kanyang hatag man. Aron mahalinan ka. Tansaksak. Ihapalit na lang imo tanan kay way tindahan dito sa balay. Guli na ta. Saksak mo isukli. Ama nimo na pa sukli la lolo. Oh, saksak oh. Lolo. Ha na pa sukli. Pa. Ako. Vlog. Green og red. Wala ako. Blow og green. Unsa ni suludan na di ay? Ako. Vlog palit ko dali. Unsa ni suludan na di may bagol gami dili. Ay dili lami siya. Vlog palit Ating na lang ang meme mo yung masukli. Walang Ipalit na imo tanan mi kay uli naman tami. katsara. Namang katsara. Ayaw niya nakaguli. Kapuli pa mo dire. Oo. Ayaw niya nakuli. Ayaw niya naka. Amay mo. Isa. Ani ako. Anak ko. Ahit ka dani sa kulo. Wala. Dasa na customer ni father. Dala ka buka ko. Ato katsara. Ako kay ganun. Ouch. Sa imong ipalit dating, nangabulingit lagi nyo kamot lagi ano man mo. Napuan man ko pangugas dito sa bulingit. Ah, Oh. nangabulingit sila. Ikaw kor, ama kay palit kor. Di ka palit kor? Yan ang sukli. Ha? Sila ganila. Ako sa play Doy tanan doy, kinagulan na doy. Apila pa kag makaunti gulang sa man ka. Me, ay na pag Hi guys, may hapon nakauli na ko guys gikan latata. Pa din magsurok-surok pa din itong trabahoan. So pa man din naglakaw ning mananap na ni oh. Ay dako kayong putyo ka na ni guys. Sakit ka ba siguro ng mamaak bay? Manglakag ra ba ginabay? Wala na himo akong lakaw guys. Gahapon nabi na kog okay na to. Abi na kog okay na to gahapon akong lakaw. Chat tatagin ng buntag nga nang ali dinhi kay di dito kuan. Yadtuan ako. Pag abot ako dito kay kulangan napagikulang. So wala gyapon na okay. Pero laban lang, balik pa ko ugma. Basta na kong ugma okay na. Maraming salamat sa inyong tanan-tanan guys. Sa mga solid supporters, sa mga silent viewer. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Sa walang sawa pagpanood sa aming mga video. Daghan kayong salamat. Lalong-lalo na yun sa mga solid supporter namin, mga subscriber. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Happy Valentine's Day sa inyong tanan, sa atong tanan day. Happy Valentine's Day. Mga kung kuan na to, Valentino naglubog kay gilantaan. Akong ipahilot ngayon na buntag na pero doon ako og alaksan lang og okay na baka ha. Hi guys, may gabi manihapon ta guys. So lamig atong panihapon karon guys. Bulanghoy atong panihapon with kape. With inununan nga banse. Muna atong panihapon karon guys. Daw magsolo lang pala ni pagkaon kay sila nangaon na sila. Di man sila mahimo sa bulanghoy ipanihapon nilang bulanghoy. So ako muna among kinaon sa una guys. Muna among kinaon sa una ang bulanghoy sa buntag udto hapon. So sa lipat na mga magampo sa ta guys. This is O Lord, and is the gifts which you are able to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Mga nihapon pa ninyo tanan guys. May gabi sa tanan. Ano tambal si Alan daghan guys oh. Para ni sa iyang kubag-kubag. Kuan siya anang 21 ka buok.
7 days na siya inumon. Sa panihapon ta. Nga kung sudan, pinaksiw nga bansi nga dagkog mata. Kalami sa kape. Pagkalami sa kape guys. Pangaon ta guys. Pangaon ta sa mukhaon mo bulang hoy. Panihapon. Panihapon pa ninyo. Mayroong panihapon pa rin guys. Pangaanta niyo tanan. Yung madrasta ni Alan mo naglungagan ng bulanghoy guys. Magwa kayo na kahit mga anak mga kauban. Nyo. Ikaw na kong niring sa bulang. Naunsa ka na. Hindi ka sa bulang, Ming? Ming? Nauna sa iring nga di mo na makaon. Naunsa ka, Ming. Na. Huwag isa ni kaon akong iring guys. Ako hinahinayin ka akong lagos. Takbulan. Wala sila maka kong iring guys. Kaya kasabot sila sa akong kanon. Ano na ba ganun ikaon?
Malatag panihapon guys. Maraming salamat sa inyo tanan guys.